daghang ilagkam. Kuan man na krokotoy. Agana lagi. Di dulu sa kuan ba? Mao di sila manuka, di sila sa kanang namoagi diha nga magdala ba og ng sagol sa bimig nga manuka, di sila sa mga hulog. Di sila daghan kay tanan daghan na oy. Manuka di sila. Mudi daghan kaayo. Daghan na pantunok yan ni. Daghan na lagi krokotoy. Sa probinsya krokotoy may nga na ni. Daghang kristanan. Kaya ang sakyanan gud nga gikan ato sa may barko, mag-deliver maguto siya og sagol sa bimig niya. Hatog na oy daghan na. Grabe daghan ang langgam. Krokotoy man na. Karon pa ko ka pantay nga daghang kayong langgam diri. Tungod manuka di sila sa kuan day mga tagak sa sagol sa bimig. Nari na sila paingon. Ana laki bawang na ako diri. Tukan gikistanan siguro mga sobra siguro may 100 tanan. Hadlok sa sila iro.